Kini ang pagbasa sa Biblia sa basahon sa Henesis 1. Sa sinugdan, gimugna sa Dios ang kalangitan ug ang kalibutan. Ang kalibutan kaniadto wala pay porma ug hawan pa. Nalukop kini sa tubig ug gitabunan sa kangitngit. Ug ang Espiritu sa Dios nagalihok diha ibabaw sa katubigan. Unya miingon ng Dios, muhayag, og diha-diha mihayag. Nakita sa Dios nga maayo ang kahayag. Unyag gibulag niya ang kahayag ug ang kangitngit. Gitawag niyag adlaw ang kahayag, ug ang kangitngit gitawag niyag gabii. Miabot ang kagabiunan, ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Unya miiya ng Dios, mutungha ang wanang, aron nga mabahin ang tubig. O gihimo sa Dios ang wanang, nga nagabulag sa tubig sa ibabaw, ug sa tubig sa ubos. Kini nga wanang gitawag sa Dios nga kawanangan. Miabot ang kagabiunan, ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ng Dios, matingob sa usa ka dapit ang tubig ubos sa kawanangan aron motungha ang malang dapit. Ug natuman kini. Gitawag niya giyuta ang malang dapit ug dagat ang natingob nga tubig. Ug nakita sa Dios nga maayo kini. Unya miingon ng Dios, manurok sa yuta ang nagakalain-laing mga tanom. Mga tanom nga may mga liso, ug mga kahoy nga mamunga, ug prutas na may liso sumala sa ilang matang. Ug nahitabo kini. Nanubo sa yuta ang nagakalain-laing matang sa tanom, ug nakita sa Dios nga maayo kini. Miabot ang gabiunan, ug unyat ang kabuntagon. Mao kadto ang ikatulong adlaw. Unya miingon ng Dios, mutungha sa kalangitan ang mga butang nga may kahayag aron sa pagbulag sa adlaw ug sa gabii, ug mahimong ilhanan sa pagsugod sa mga panahon, adlaw ug mga taon. Mudaan sila sa kalangitan sa paghatag og kahayag sa kalibutan. Og natuman kini. Nahimo ang duha ka dagkong mga butang nga may kahayag. Ang mas dako mao ang adlaw. Namuhatag og kahayag kun adlaw. Og ang gamay mao ang bulan namuhatag og kahayag kung gabi. Nahimo usab ang mga bituon. Gipahimutang sa Dios kini nga mga butang sa kalangitan sa paghatag og kahayag sa kalibutan kun adlaw o gabi, ug aron sa pagbulag sa kahayag ug sa kangitngit. Ug nakita sa Dios nga maayo kini. Miabot ang kagabiunan, ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaupat na adlaw. Unya, miingon ng Dios, mapuno sa nagakalain-laing mga mananap ang katubigan, og manglupad sa kahanginan ang nagakalain-laing mga mananap. Busa, gihimo sa Dios ang dakong mga mananap sa tubig, og ang tanang matang sa mga mananap na nagapuyo sa tubig. Apil ang tanang matang sa mga mananap na nagalupad. Og nakita sa Dios nga maayo kini. Unya, gipanalanganan niya kining tanan nagaingon, sanay kabon og pagdaghan, kamong mga mananap sa tubig og mga mananap na nagalupad. Miabot ang kagabionan, ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikalimang adlaw. Unya miingon ng Dios, mutungha ang nagakalain-laing mga mananap diha sa yuta. Ang mga hayop na ihalas ug dili ihalas, og ang mga hayop nga nagakamang. Og natuman kini.
Gibuhat sa Dios kini mga mananap, og nakita niya nga maayo kini. Unya, miingon ng Dios, magbuhat kitag tao na sama kanato. Gamhan nila ang tanang matang sa mga mananap, ang nagapuyo sa tubig, ang nagalupad sa kahanginan, ang nagalakaw, ug ang nagakamang. Busa, gimugna sa Dios ang tao, lalaki ug babae, na sama kaniya. O gipanalanganan niya kini mga tao, nagaingon, panganak kamog daghan, aron malukop sa inyong kaliwatan ang kalibutan. Dumalahan ni ninyo kini, og kamo ang magmando sa tanang matang sa mananap. Unya, miingon ng Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang mga tanom nga may liso, og tanang bunga sa mga kahoy, ingon ninyong pagkaon. O gihatag ako usab sa tanang mga mananap ang tanang lunghaw nga tanom, ingon sa ilang pagkaon. Og natuman kini. Gitanaw sa Dios ang tanang niyang gibuhat, og nakita niya na maayo gayod kini. Miabot ang kagabiunan, og unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaunom na adlaw. Dinhi matapos ang pagbasa sa Genesis 1. Salamat sa pagpaminaw o ginaot nga mapalanginan ang imong adlaw.